kuaning mainom kay murag ganihar kay to sa iyang kahuyan da. Naw ne. Matay laya kani kahuya, matay at sahon ko ning kahuyar ba. Matay laya nagiagian nam nig atsa matay kitiman-an ko man eh. Matay mahubog ko anay ron yawa, maabot sa to si Bulantoy ron. Di na sa ko kuanan niya kong trabaho. Paitar, asa ra ko ta ka. Wa mo ko kabantay rong adlaw. Laya na kayo. Laya na kayo. Bay, ano kini imong pagsige? Awadaan palagi ko na. Di ko matulin. Inom ta di ako giandam pa gini na tong Patay di ko matulin na akong trabaho gyud. Di lang kay Asa gila kay andot man gyud siya nga. kay ba mo ko mo ari ka anda man ta gyud ka sana apa sa. Ada apa sa kay? Supos lang na kay ngane na ana mo ko nang kinabuhi mo ori gini. Manglingkod ta be. Ari diri. Ako ni ko ari. Ari lang ni. O diha lang lagi. Kinutaw na imong kuan. O kinutaw pati pa naghanana. Sige sige. Tagayan na tagayan. Ato sa ning kuan tagayon. Di na matulin akong trabaho ani pre. Ako ne. Ay imo ha. Imo ha gina permente mo gina una imo ha. Katamis. Di dali ako. Biskat kani ako ang trabaho di gani matulin. Permente lang lang ning ngani. Sagdi lang ni. Ya, ako, Mahumar ani. mo. Mahimuha na, mahumar ra mi yun kadugayan. Karon kay pagtabi ta. Mabutigi ari gyud ka nga. Na ako'y isulti nimo. Oh. Na ako'y amigo nga gikan sa Manila. Dahil mo ay. Moabot ron. Gikan to sa Manila. Taon-taon na to dito mga duha ka semana. Na, hindi ko kasabutan ng istoryahan ana nila. Ay, lang kabala ka kay ako ra gihapon mo translate nimo kay. Pantay bitaw ka. Remember. Pagkawawas tan nimo. Nasa kita English kanang remember English naman na. Oo. We are elementary graduation. Kana gi ato ano basta ako sali ko nimo. Ah, sige, Basta ako- di ko kasabutan na gyud. Ay, sus, ako rin bahala eh. Sige. Pagka-simple Tagalog, Ato matuon. perting simpula na. Pero Jesus, Ya, Ginoo. ato na nato karon no tiwason ta na. Ato ta ron. Kaya ba naabi sinugatan mo upay pag-aging Pasko? Mao lagi ya. Ato sa tiwason. Gi imo hasa na. So ako ni. Sige na hubog ko mangatsap ko. Bastilat. Talasa. Mao lagi ni. Pati pa kapasin pa de kainom ta og kanang prik-prik ato yati dinaan ya. Di kwanto yang kwan ni. Sa chat-chat mi sa kwan imo to siya nga mo palit ko na siya ganang mahalon nga imno nun. No. Amot sa hanggang mahalon na. Sama anang Red Horse. Kana. Kana kay kita Kana, natas wa- bukid mo aram ginanibaw na to. Kato amot ha unsa kay madaton kay abot. Gigi. Mahin noon. Mahin basta Sige, ko sige. ko ani biya ko di ko kasabot ato. Lagi ako rin bahala. Ako rin bahala. Di ato man ta. Sige. Sige. Pagpunta. Ayos ah. Tagal ko na doon sa Manila pero pag-uwi ko ngayon dito sa Cebu, ang galing. Na ano na yung kagubatan dito dati. Ano to, mandaming mga kahoy pero ngayon hindi na. Pero ayos ah. Talaga, punta na ako doon. Amati ako ano man sa ni bay imo ano sa na. Oh, ako ani. Sige man na batay hubog ko ani samot ko di kasabot Ako, ani. kani mo na. Ya wag ipunan ko man. Kuwangan mo guro. Ayaw sigong ay sigong kun ka na maga. Tuot. Mao man ni ako amigo. Si James ba? Katong gikas Manila, James the Balancer. Ya musta na kanang buang. Yo kada kong tiyan. Ato doon ato tagayan. Sa muram ng bitong. Paring James. Sino ba ito? Daan pala yo, ang ako yung amigo. Itoy ko no. Bakit Tagalog din na? Oh, dugay na sa Manila. Oh, basi gadag itoy pre. Dili. Ko naging itoy. Dugay man na nga duha pa na kasimanas Manila. Pre, kamay. Duwa kasi man nagtagalog na. May ba man na to ang bot-bot ani. Ato. Ato na to. Ato. Pre, halika dire, magtagay tayo. Magtagay tayo. Magtagay tayo? Magtagay tayo. Ano hindi natagay nyo? Imo ba? Pula po lang. Imo ba? Kulapo? Oh, pula po. Ayos to ah. Oh, ayun. Sino bang bumili nito? Siyempre. Ha? Ako. Ikaw? Oh. Sige. Para kumusta? Bakit ang itim mo na ngayon ah? Natural man lang kay gwapom ta. Saan na inyong gistoryahan ba?
Ako rin yung kuwan ba ka ng Tagalog man eh. Tagalog. Oh, Tagalog. Oh. Anong sinabi niya? Duha ka semana yawa Tagalog na. Bukton mo. Oy, naamay nagtagay-tagay. Nindot ni ilang gitagay da. Tulo sila buak. Mingawa ni ilang tagay-tagay. Tuulong ko ba? Murambos ko dire. Anong butbuton? Wala eh. Sabi ko na gwapo ka raw. Ganyan. Pre. Ganyan. Kita mo? Pre, kamay na Talaga nga bukbukon. kayo. Pre, Yung sabi niya. Pre, Sabi niya, may kay kambukbukon. Anong bukbuk? bukboks kahoy na siya, kahoy, kanang kahoy ng layak. Ay, sa'yo man. Ubusin natin to na maga dahil para dahil para uuwi na tayo. Buaba na yaw. Betul na. Akin to. Lagi pang sulti. Anong gipang salita niyang kaibigan mo, pre? Isa ko na. Ayan. Sinalita niya. Parang kakaiba na yung sinabi niya. Usa na yang giingon. Iba ko no iba. Usa na ibang yawa na magluto Si Iba na ka to asawa ni mo sa una bas Iba. Nakahinumdom lang siya ni mo sa una si Iba. Okay, kinamdam na kanako pre. Kinamdam na kanako sa una. Ano? Kato ako ang si Iba ba? Ano sabi niya? Nganlan pa ko atong adan mo ko sa una. Iba akong kuan ba? Hindi kayo magkaintindihan dahil Hindi nakatatawa lang ako sa kanya kasi hindi ako makaintindi sa sinabi niya. lagi. Hindi. O kasi Tagalog ako, Bisaya. Hindi yun Bisaya, makatugma, eh, di ba? oh. O, di Ako mo- na talaga. mo- Ako na lang. Ito, natatawa ako. Natawa ka. Oo. Kineng nga tawhanag di gani ni mo mutagay ron. Pangwaan ko ni tuhod. Ayaw di ma. Ngano man na? Ano man na? Hadlok ni mo? Ngano man sino yan? Di mahadlok kay mo naging pospos kay mo ang atsa. Iwan ko sino yung taong yan. Ako may tag-iya din ruhan ka. Nya. Aw, dili mo mutagay aw. Utol tuhod. Utol ang tuhod. Kung dili tagay, Kala istoryahan ano utol ang tuhod. Sa amo goodbye. Kana mag-inom ba? Mingaw kay guway patay. Uy, may patay. Sino namatay? Isgot man ay mo ana bay. May patay ko no. Ano man na? Sa mua ba sa Mukuan, lugar sa mua. Tampasa ha. Ay ayaw may paglakaw. Mangihis ako. Dagkan po nagsulod Mangihis ako. Mangihis ako. Dili man ko mo inom Saan ba? ka pupunta? Mangihis ako, mangihi. Kamulan sa diha. Kamulan sa diha. Isayo to pare. Akin to? Akin to? Kalibangon kay ko pre. Poster din tuhod din niya. Kalibangon kay ko pre. Kalibangon kay ko. Nakaikyas lukob. Patay yun itong Tagalugar dito. Siya na usan habilin. Pretty but-buto na ito. Bahala to siya dito. Yo asa ko tayo ang gano. Di, mauna ko kay. Pretty na maisuga itong usan na. Namay na mo pretty isuga. Patay ko to. Patay lagi itong Tagalugar lagi ito. Bahala to dito. Pre, minum ka muna, pre. Dili ko mo inom. Bakit? Mingaw gusto mo as dalaget kung mag-inom walay patay. Sabot kag patay. Patay ba ana ba? Patay ana, patay. Inom magani dagkan kay sulod Sayang kayo. Ayok dalagan ay dili basta dili na ni wilon ron. Patayon diyan Na. Ay gid jama-jama ninja re patay ninja. Ayok dalagan kay sayang kayo maning sulod Palit mo aning Dios nga dili nila imnon nun Sa'yo na to, pre. Inom ba? Inom. Tapos na ko uminom. Sige. Sa'yo na saan? Tagay. Para sa patay. Tagay para sa patay. Inom. Tapos na ko uminom. Ayaw, di ba? Sa alam nilang inom. Katamis ba yan saya nga ano ba ayaw galagan. Wala ka sawa. Yung isa. Ingon ka Tagalog ka. Bisaya, jugo. Wala yung isa. Luhod? Luhod. Tingiga. Santos ka, ludan.
Anong kailangan kong gawin? So, what's up mga kaplipax? Okay. Okay. Shout out di ay Oh, sa mga taong nagpa-shout out. okay, shout out time takaron no. Only for Forevermore. Only four people. Okay, so di na ta maglangan kay hapon na. So naguba magini akong relo. So shout out day ko sa naghatag karon nga content ani sa GM Nuyad Vlogs nga GM from Royal Vlogs. Saudi. No, usa ni siya ka chief cook. Dito na ni siya sa Saudi karon. Okay, shout out po Baliw sa akong kong follow sa yang YouTube channel. Ah. Okay, so GM magpaila. Royal Vlog. Okay, so magpailam sa mong kaugalingon. Ako dahil si James the Balancer. Subscribe na mo guys. Ako din si Simeon. Don't forget Simeon page sa Facebook page. Alright, og Flipax Boy TV og Sakyanong page. alright. Sa Playbox Boy TV. Oh, Sa Canong page o sa Simeon Page. alright. So Don't daghang forget salamat to ninyo tanan, guys. So walang Click the sawang notification bell. alright. Okay, so walang sawang suporta sa inyong lahat. And then shout out ko sa akong family. So sa ang kahitasan pa usa number 1 sa kahitasan. number Og dili tungod sa ibabaw wala mi karon. Number 2 one. ni GM Noyad Vlogs. Okay, alright. Kay this only for you. Mao gani among kuan nga imo ra gini shout out. gitarbaho. Gawa sa among Nagkalisod-lisod ta. family. Lisod kay among sitwasyon karon dugay kinahuman ni nga content. After Ang tagal na Oh, tapos. ang tagal na tapos pero Mga okay natapos man din. 4 na oras. Oh, kahit mahirap tatapusin namin, di ba? Alright, so Sana tatawa ka din kahit konti. alright. So sana hinaot ko, Bisaya ulan na Na, tayo. Bisaya kayo. Hirapan na tayo. Kasabot ang Bisaya, kasabot. kalisod. So hinaot ko nga nakasabot ka sa mong content karon, bahala dili nagkadimao. Hinaot ko nga Makatawa amping lang gyapon yun ka. kanunay. Makatawa. Kanya magpaabot mi din mo diri inig uli nimo. Naaraming upat kamo guide nimo. Ato ta surita. Atong round shot ang norte. Sakto ba? Ato ta sa round shot ang norte. Ay, i-round out na to ang Ang Cebu. I-round south na to ang south. Round shot na to. Okay. So daghang kabuang na mo guys no. Salamat So ingani ni ang mga flipax. Flip Flipax yun. good. Flip good. Ina rin nga shout out sa ko sa katong imuhang wala man ito diha no. Okay, so wala Wala na Mix suporta. TV. Shout out kanyong tanan diri sa Barangay Gindaruhan ug wala na ilain pa. Abangan. Abangan. Gindaruhan Mix TV. TV. Alright, daghang Alright. salamat kanyong tanan. Og shout out ko diri tibuok Minglanilla. Hanon. Mingla Alright. nila hanon. Og shout out ko sa tanan subscriber na mo sa Flipax Boy TV Oh. og sa Kyanong page og sa Simeon page. Simeon page. Og labi na kay James Balancer. Alright, so ayun lang sad mo og subscribe. Tanawa sa inyo Tanawa sa para nilang natay video. views. Mao gyud. Tanawa gyud. Correct. Bahala Sakto din kayo. mo subscribe Sakto, basta sakto. tanawa lang ninyo.